Kona mea urinte tairikei na kon ana causes the BPA Drama Group ari esuna kinne kangai te Tangira ai ribuaka. Ai pukin nam rongorongo ai e kaina ki te causes tayo iro ya na tane makori te pota ken kana kupana me kare ki rongorongo. Ara kara ke yo pensi te kario anna ki ire kere ke me kara kinan te menna mette menna. Ame mea katanga ya tempo petara meni tiroata na yakawa te ini pike yon te Makoro e merake. Ponsi te menna na sia te ini ayarana ni tenis ari yakora ki tenu angkai de JSS yon merake. Ibu kina pa ponsi te menna na sia ayari ki ni tenis pa ya pa ni mamaninga. Awari ya ke te pe Tangira ibu kina sia yo pa ponsi te kapenya nta merwa. Te ware te karo ribu petara ponte menna ibu ko ya kamstra yon merake. Awai wo angkai ya nariri kindi taya. Imuin makuri nang kuante tau teka. Ye sto erang ni bubura yon meraki ari kabutaki ondang ni merurungia kiro ni yere tiaine. Aron meuya de tanga yo menasia arang ni gugurei orang ni kakabunga na ina pe o ini kaupai na peya naron ni mekin takareve ni katuapong au nuniki au arang ni merurung na pendepena ayaruan papai aki po ko ni kai. Ndinga pong tawana imain wakin te JSC exam o Denise Antira ke bayay tira isua. Nakamerurong ko tebo-tebo amin kameriki ko tautana. Imahin nam ko serbe ka untay nga pong ngay. Mami, gay tira na nun tirogi. Ana kita rori ya kairuan kita bakaw. Yay tebo ka Maria kami ni kanungay at amam kaya karangay na. Nakabaya ko ako. Pakuhangan ka bakakin am rayday. Yang ang penso kay sari kariki ang ko at amam kaya na ko tarawa. Ano rin na natuwa din teji. Ano gusto ko? Ikaw rin naging panano. Popetara. Ni mem te ikare ni yesa ni kokoro itapon nam kaunta ikanne. Rohan nam kabuki. E kakawakin kayaki mo am kastama me ani kabuki. Paisi ka baya kwai ninne yana pensira me ana penni tenisi na nana penso ke sa yo imahin ako nanukaw ke. Ani kasana perom bayongan sito wana manangan mangaya boko kapakan na naride. Ako rita na pakawayam na konta kaunsira ni kaya ang puwi. Neko, ikare vitirang ko. Akay sa akin mo inam katukapin niya perang marito. Ako nasim. Tira ka na imahin manangan. Payusin tangana ka na papay metipin, ondangan na tuta ng tisoka. Isuangan kita iri ki pianaw sin mo imirikin kay. May ako na si Mari bayarang indarawan mo imiriki. E Tangira ni mena de tarimeo, mga irang hindi peri na kanimim tayo na naukoke. Yak, ano kung sira na panano na pakupun na ta na sim, payatay pay ka araroy pagin. Iminsan Roy aron na siya are tenis nde nga po ngani o yan ikira kinanarire iron tamena. Yapon wakin ako tipong mekanwana. Nikarokwa ayawasin ako mina yapu yaten kurakitenuma aki apasa ya kurakiawa nikawarinan deirei. Akan na kain de te kon kon 101 ako na yan ito koranan. Yakar ko iran naratain kayon panani kiribas ay punte po natin ministing kay imindi awa manuman tayo kay. Na mga ritang ka ng oram, ay kaya rayate ay kay apas na kondo karakyawa na kondirire yate api ka college. Sam Mosin, JSS Putaritari, Raperi Takaria, JSS TUC1, Pendang Atuana ko, Animaro JSS. Denise Pepetara, JSS Merake. Tokia, Taukapan, JSS Nonos. Si Mama Ripepes. Tiruata, ngayaki taka nga, pwede kiniye inakot tiyabik. Menggero na pa ay pundi kini kinakon TBS, o irang wakaan may kaiki. Irori, patira ay kakawak, may siyang wan na nariri. Ito ko pa ko diya, iniyang o yan na pa hindi na sim. Nikadiki, imaan naman nga na, nakotagtuwem niya. Muantay kapaya arami, hindi kita nakontuwi ka na pakunay na nasim, nakotarawa. Nipupay, mangaya, ako kwa kapaka, ano pa may kiki. Ibunisan
Shh, na to ay pundori di mau na ko yata hindi rin jabi ke pare rin hindi tau te ka ke. Isina no ngayon jamara ke may ta ko papon na ki anak nga na sirei baka nga dede ya kita hindi na rin wana. Iroi na to nang de pure na ko rawan nawi na kunti ya kiripa sa agent ni ka pa ya ara ran te kipe. Te wana te wiki mina awame na yon tarawa tiruata menasina etinis ni piriakin na napain deirei imain manangan ni pewa ya te deirei na ko tiabi ke itapite wemyang. Aki apa yaro ko te tayari nang manangaya na siyayo na ko na nareirei o te wari te karo repo petara ya pun rang toan na tirawawata nungoranan tirerio pa nang mananga pewa ya te itira meyak are nakapakapakan deirei aki ate na pa makoro akin te itira meyak na ron nos peru o tapite wemyang. Yata ya pa na pian di merawarawa na sinari ni tenis ay ngayari ya karike tete na mebuna on swang pa na kabayaran na sina inteki pa na ko tapito wemyan. Hello. Niku. Tuangan nasim pa nak kay buki menakit. Manta ka nga tipe ni merawarawa ay orimi inora kini yen ni yon kay buki. No. O tatani nga pan na pun mitya ni yey, poko na suang nga, papun monti meno nun naneste ti yey. Ya pun kami suang ko na pati itiraan ne, maya kita ngiri ani kanikipe, ngkai pun tipe o takai buke. Na tani nga, poko na kataya ni pita na iyang. Denise, oh, nako may tete mo me teti, paya ito paya na suang ko. Yari teti ko, wala. Meuli na pa nasu. Irang kikiya ki may kay. Na ikan tuang ko na su. Tipe, tepi-tepi, iyay na. Matirang yung kumulong yakin na teti. Denise, yasan suang asinam. Paya nakapaya aram tikipe na ko taptuwi am yang. Kuata titukan takaibuk eh. Punimuan takami nga buwak. Aw, iko na, bikari ka tiyora kinakoy mo. Para kupuntuay, men kakaibuk eh na imahin. Me teti, uri ay nagdoromen na nakangay pao. Kaya ibuki na ikan kaibuki yay. Itangiria bena regero ro wai kana nang ena nang kinaiya o ide na menga ye manya siro kon deiri japi kan menga ye bubusina ko mi bakal nakaria ya bai mana mun jengkin kai buye o kama gro ro bai ya kai kare kia opa au pasin mera wara wai main te manang Apun to anak intera wawa tatanga ikai me aira nanun nasiya ngai pun nanya kura-kuran aya tangira na koina. Angan na kukurei nanuna aya to kana kon takai buke ni tenis na ko na nareirei tiapike. Yon takai buke o yakai sipo me te ka koro maisiya ake pun na te indeiri ka George Eastman in Nose Hiram Bingham High School irongorong i Peru o ay pun tiapike college. Yari kengan ni roro na inanon na yata inipura wimerawa are pun na te ina pe kiana na kon kura kia wai tiapike. Temen na may poko yate yakan ne pun te ina ini ayara na ni yeri tapita are ipun dege mente JSS pesto awari pun rang ni tangi riri kimyangaya ndiar wari aran na patari nan terei Ya, kok excited gue Denise. Iyaron na ya para rora basta ay mga tatawa tuloy arakar. Gue tiram na mekin kanga kubundang kan kakasi buki. Bebe kan na day. ya tariu kaya ging boy me ya pun yang bai jirang kan ye agaro ya koro ki kimi apian dang pos pare singa yang ke women inang kamya nga pangkai nai non deiri oi bun sibe ne be montai kan ye again nang tang na koina be na siete bokau kito na koro kanau kito na koro irau kito na wasio pera shh ina tara nai me to me ta ko ba ye bun dia te ke ya ke pare bun narun te me ang deiri sirian ke ya ke ta be ta kin Tikikiyek me te pai tuwan. Kanga ya kau ngong kwa bayau ki mera wong kwe. Tubu ko nang pekwet ki. Tamani ngong kwa ro ko ikawai mera ki. Ang kwe bin men kangare mes tabu sa union ko mani nam kakarak. Akia bayaro ko tiape tiapike o wape ni ngwera ke te na kon te maniepe iki aka kokoro wa kia ina kone ya tom ke ayasi mai kaka kokoro. Arang ini kukurei ni tenis meni yeri tapeta pa awa yan si te bo ya tom ke ayasi ma kia astu ko yai. Ya panna ko te pong mekanuana o ni tenis bonu mon te roiru ya na ke ya kintereirei o ya pun to kane ka ina pe poko ya roan andeirei.
Irang inukuro na be Tangira ki mairouia sarei ibukin na nongotia kami na tatawan na na kontirei. Awayaro na benta tawro ni pusmayas bangana aria katapia kinakoyai. Ponsita wana na tayo ni mo masirawa irariki karo patokin te katenuan tiem kita masirawa aria papaki. Ay pun na nene pero na ni karukwa ay akora kionowa ang tawro ni kapas na konda na kora kisuwa. Te masirawa ya papaki ani o yes wangi na karo ni yini tenis pataway pun na yuan na pangkane kapianen masirawa na irariki kaya nang dia insisu itarawa ibukin kakarawan na nakosa ikawaririke the USP KTKIT. Daddy, Mami, wara yang wani romi. Ika nga na yung nasimay ni. Kaya to'y pun nakuroy pari pun makan pa pun noon taraway ki. Skain to kun tarang nakoy nang kanasta ko ba skandang. E yang waking kay tiriri pari ay tiroron diri tiroray. O yung nakipakantang ni ipokoya na tapundo. Kaya ka nga Pakayang, ito ko pupunta ka penyanda meron niyang wane. Kaya kinamriri pangaira, sipuni merurong. Asa ko na ya pororo yan niya karoy kay menasiya resitiri kite menari. Ori hapon ti meto na venipupoto kaya may buki ni pei kaya kay nanoy. Kaya nang tira kitiriri, o yan mga nako na pera yate ay, akya kapas na ko ni kura kisuwa. O ate kakukuri, pa yan mga pas na pera kura kisuwa, na tenis, na kon TPS ipikenipyo. Arang inukukuri yan nakaroon na nakikiya kinasiya yo. O diwari to naman, yapon rangin rokori ken kay mamani nga na nikikindangi yan na sinay. Akya pa yan ang tira kitiriri, o ni tenis, yan akong kain sukuy rarikin manin tamya na emya kay pandrayape, ari-ari diyan na nariri mayroon na. Hindi mo na pong ari tira kaya itiriri, o yarin tiyang nga po wiraw ni tenis, kaya taya, pa ayan ni anam mo na pong indiri na nariri ya po. Ori king kaya mo ng titik yan akoro, ari yang uya ibukin na nariri. Roron ari ni yiri tapita, yu kinaben ako na nakura kisuwa, may erik na kontiriri St. Louis iti orerik. Aki abayaro kon na namoni pong indiri inti KG5 o EPS na tenis, o wari ay po na aki roron na kito atimen na napeki na. Ndoko na nauman diri, o wapen inupo upo yaron ang diri, ay nga yari yan ako ni kaya tekain takateka ari mawa, o antika-teka yan tataning araw ko na iya sarili. Ipon na kimen, o araw kong kanyin tira rikin at tinimen na tayo ni mani, o timen na titayin na ini, ariya kami aurya, o ni ko asti yarayan ako ina. Meron niyo ko, kubo wika iki. Kuriri ya may may. Oo, meron na be. Iyan ibo, kay pa iriri chapi may may na me. Mengi kura kiro ayaw, ni karo ka tiriri kaya na. Araw ni tenis. Oo, ngaya. Pangaya singko ya kubo wika iba. Ngayra ikay nakapen po na tayo ni kay may may na. Naroon na si rangan nung kaya ngande mente tiriri to wana. Ayang ngay araw te no keso ay kay roro ay kay tenawa. Erita yayu awayu aray mamane arana na ito ka. Kaya ipinamane. Ngay ito sinangaran na patarira. Oo, ngayang kami kanalaw din na kami. Ay rang doi po ya kinain kami o pun lese kamta ko pa nga ay pun nake kinai. O iya nga kana ko tau ko boso. Una ni ig na ngai ra songan kinai ra dikyo. Towana yawan di rom nai ni ngara keng. Ya, yan ang kakawag yan. O yung pun nakita ka nga pa ya kaya yun ang kami pa yung ang nagitipeng sisi ko singay. Inanon na tayo ni tenis na iriri meroro na ikapo way kay, o yakunya pa nga yapon tukura kay karang iniyang wa roy ay yariri. Angin na nako ya. Apo na mamalang na pebukin karawan na yapain dayday, o anong waya ni po kaniya ko ni karawan na ya assignments, aki amra ni karam kay. Irang inukukuray ni tenis pa, ay kay roy ya kakit na amet ay ka, irang inipuwa na wari mga iya. Ang kay pun na kiyaw na nakanta ni nga na iya ipapon si kakuruan na nakoro, ni karikyan na napipa epupra. Yapon na ko tipong tuwa na mga kanwa na ikamais, o ni tenis, irang inukukuray yon din roy na nariri. Aki na atatay ni iya, paroro na timen na retin nokes, are ka nga yari ki arang indiri da ki meniyay, ngaya po niya inano na arang inukurakuran tata na niya tenis. Ibukin na ba, apon ro kung tiruron na tayo ngayon yun na tayo ni mani, o niya tenis, ka nga ko rin dangin tao piyang mennya ka kinuha kiniroro, kinirikiri ki mani, ay nga yari rang tawa na pepiyangin na, men irirakin tuwari nokes. Hindi kuro pa rito wana, kitigaya nga rito wana, opo niya na betimen na titay ni mani buwa ko ya ayara na sos. Titay ni mani ay sos punumon te buto ni mani. Baka nga itiran napakas. Irangin sigiroy ya pa kina metin rapatan erangin sigiroy na pe. Baka nga masikura.
nei tenis ya taya pa ya ina no ke sirona me ko ko rona ya ngone ye tenis panga ya punya ina pe nanona ntangira era pe ibukin de ware tia pakas are tensos nte taina ne parana ya reire Denise, ya ingkai ka wai min tere dei. Ngai na mga sukun ko roi di ka upaya kata bewa ba ane nog no gis me po kin research ko yong an sari to wan. Ngo ya sampai. Be na same yang kai. Yang o yene pe ngo ba na rien ga san de bunge pe yong an mga pe pe de wota ngin don. Ba yang sa wa upaya kana stand pa ai kan. To ya si bune be de mi ke. Me doi si yo ki mo i ke da te ka o yo agri na bang min de ta yaran ya ko. Sigiroi banga dine sigirari annog. Pas na sa kuna ko rin karo ko to atuman tayo di ko sa na. Kaya ko pa yung sama sa amin sa ni kamera gasuwa. O nga ya. Tigiroin kami sabon jo ki ke ban nang ka ngai mo. Ake ba yaton na ko ni yere ni tenis n kati pas sirarikin te kawai ari e kai tara me umanta pun te kamestu ari pikene peu. Inanon te inan kati pasan awa kia ba yakate te yakene be me yakuna iron te ware tensos. Onang mo kitinis. Ya to kim. Yo. So daw ke pantay. Yang namo kumana ko na wow. Pwede na mga giriya rawa ke mina pa. Sinakasaya sa amin sa kete bewa. Hindi tayong kay. Ongkwe, asa ampay. Iso isa wasa ni menti tinglis. Beto ya koroya na kondikin ting ngapong. Baka nga yay tutara te merak na suru. Ikameru ngai o ya koroya to antairik. Kaya tapon ni ngapong. Me ako na to kiya pa ngayon na to kipairik. May tani nga angkay sinaw. Panebu si mento norak. Me iya to ka na pairong. Gana ko to ko pairo irong. Ako to ka pa. Sakay karubo ko namta paro ko na ako yay. Oh, natungay jore regi. Ya wawa, iroi ya pun pas. Ya me rong sinam. Ya pun ya ko na te pas pari apun nang do. Ya pun nang do ring kita kawai. Ay ko te pas te me sa nga pun ka kai spon nga pun ke. Bye digi. Maya na to ha. Ake ba yapon to kana konte pas ni ye tenis me mo ne apon man ta kamimi. Payos dia ya yun rakentik marere imini katete ya na iron to ware tensos. Pun nano na te kanto kay rarikin sos mesenana me to ane te poposte ka. Ori ki pa irawan narana ki pa ere piraki. Ake pa yaro ko ni muyanga na ye iron ay senana me ay tame na ari me kay rarikia. Aya kaya tangkande te ya kana ibukin mga okiran teriri ibukin karawan na napay. Ani ka para-parana pa bukin na irimu innoki nte muantay ri kiane. Nke pun saro yaro ni ye denis men muyanga na. Ayo kirang kande teriri nako yaro arona. Ikan pun so ya ki. Ya pura nako na no baita mo ba man kita nai. No me ya sabon sa bagay ni kasagi na rapay pura kay kay. Kami kata kay be yung ansa na ba masanin sa. Ya, yung nang kamera kaburo ki. Yesan. Kota yang kan karawan yang ya, kau nang kami ngaki. Sita ko be min wasura ya. Be pa ya kay. Punya kawaya kanga akan kuang kiswarire kisirang kanya nang kametira tayo pran kamais. On to vinde tay apuni met. Tayo na sa amin sa ikay. Pun na kaya ko rin pa yung tiring kiswarire. Lebo si kay na no roy era na mga nukiran kawai na makamete pa iya. Ato wana riki. Pun na rin beberian roy era tayo pasanagi ng maningana ko. Ndrapya kawai kapo. Rikin titare pon. Yakiran nungura. Subun te kina te akan peka arang distract nira on nungura ang kaniro nokis. Orang kan suruh kin ko nokis ki. Yang mo kari yang mo ko ki tata behim chat. Onki kabona akin de social media na ron de Facebook me de Twitter me dirana ri. Apundi ki papain katapita pe on kasigi. Ngain kai ya sani mosinano ya pandang dokan amok tare pon na non te week katapita pe. On kami Bebon rangnya sa no nga ya pinta kay kunag. Ya bunsan yang ya be ta uma de Facebook ang kana de beri. Kato ka mo ko kitira. Ya bunod magic na be wa kan kasga tare pon no men kamya wa de Facebook. Kota de be de Facebook ya bundi ki pa chance ni kariri ki. Na kamapon dang kora ki may kakarak. Ano ko may bukain ko tayo na ya sirian na naban ako demiri award ng kanaya kiniri ko po karawan na ya pun stak yon ang kami kamapon ng kamay tadi kita kanongo matayakan tao paranso. Ing apun wakin koroya ya assignment sa te kay nikaro ko akia pa ya po wanuan te tairik aya mo na be may kan ni te mamainging ibukin yang wan tio kirikaki. Denise, gua ko gidere anno. Kanga darane nang yang wat pide na ko ki. Ndaro ta pare na vere. Angge patay. Arang be na taw ay kayo estabo nangangayakan pa kakanwan ni taw. Papun nani. Ngay na be yang wa tio kirikaki be kota ya. Kangay rang din karawakin na upay ay kay may kakapuar waiwa. O ya yang wa na be tio kirikaki. Ngwe na wa kuno ni ngay.
Kanga singgoy kain na ukeng ni wairio pare kain ni tara mai kai. Ngay. Ayaw warang ka na yan ako nung wais man nila to matay na yun. Ang kayo na ni kangar. Yakyo to bayay na no kes ni nasu dari kina. Bayay na pera approach kasi na yang oisan. Abon bibero nga yaro yate yay kay ni karo kwa kia baya mwana kityo kiri kaki temen na imuin temen na. Ano yere tenis e ponte meto ana pensu ku ikeke meto ware nawa ano kes ari apon perakin na baya pai korek. Anki akwa ta na kon ruai wante tairi kiani awati ra kin kanya na ke women aya ta ko to ware no kes. Tenis, tara na silang yung tu kimangke ko nga. Eto ang kita minong kaburo naman nangan na petuda na space. Ang kaya nga na ko to pa unang ngokyo. Sakay ka din na pampas pa kakawag kaya suway na petu kita pas. Mane ba kayo kwawa? Ngaya ka nang pun na ko nebe. Itaw ngaya nang mo kinebe baka ngaya meruan si kui kai singay. No guess, kanda yo ka kime yo fala ni ruruan. Payon ka ni yo be bai kai. Ngaya koy Awayan na irin ako rarikin takawayo amen tataning aro kon tipas ni karo ko ayakya pa yati itawa na tipas ari na tuki pairik. Ayato kariana kon kanya ni yere ni tenis. Nte po nga rimina. Awakya pa ya mga manang na pendere tenis, ang kiyero kong tirire, awapon penin suway ro kororo na ikeke. Ay nga yari yakaragwang kanya ni mga katangay na inapenapok, menapipa, o amen warware kita utana. Ipon na kimeni umina, o yung mga kos na petuwari tinsos. Nigay ko kamen hus. Ngaya mero ka ay kamen na makina am kau si mayon giyaw na uro. Mani, akan tuto kinabengki bro ray ronki. Agia ba yung mga rikin kanam stawa, yung mga titete may ipugi. Anaya may yer. Kung na may kinaukaus na yon ikim. E wara mo aki. Sa kinempetoy pa nga punta kaus na bengki ka puta. Honki, inang kura-kura arom. Yan ako metsi kaus. Niko ibugin na ka nga ikura-kura ka muam ke. Yaran ko punta ko na ko na pentapasin ko ano. Yapuran na pa. Kuna to kay Rome mami. Pasinakapak ako. Onko ay takawaya ko na pennak. Kanga kumin na tayo, kanga ilangin yung kanmeme na ilarikim. Yakanin mga kote, ilarikim, angkis. Kote pimin teriring kay. Sinawagin ka merurungi. Ni meren pigini pe wes. Yapan me meroro kanga nunguin ka pepe wa estos. Ani yetinis kanga yero niya kipe tayo po inanon rabatana. Ntiyero ari punti na mekin to wana irona. Pa ay punti ingay nano metina kon nano ya kura irona. Anaron na rakupod na tayo, apon niya inanon de yay kangan tatana to waitin napakasayo, may irangin rawan ka pakainan na, ay ngayari atap. Ang giwa tayo nang darapan giya mo fa ng kwananwari. Mea, inang giya ba rin ang kabesi? O irari kina, kakay pun soy roy kina sinameri mo yarang giminga na to yakanga, giya yung lantay basin sa eh. Ari mga pun yan giya tayo na, tayo mga pun nga roy, giya kika nga. Sinapahan, may ako ka nga, kung kamerurong ni pakantahin giya kwak. Kakawag yan. Nariyan ka merulong tauta na ba yung ni mga ugyaw-ugyaw. Baka nga ya bro, kikiyara. O siya, irawa. Niko, ano ko tiyan na pa ang tayar ko nga raw yay. Ngay, yapon na ko raw na pa. Masin ko yay. Waka ngay ke pa, aniyaro ko raw makan. Jay di daw iya ke? Uwe ko wan. Ako sa rawa, kagi nang kwanta nga iya. Isikiro ay sos, pangkanaro na ba yan ay gay, tamawan pakantay. Wag yan nga pun kay ko ang okay. Karena ako na angkin, hindi kaya ratay ngira mo, ni kamerurong nga, ni meren, pinipyo kwes. Hanggang nga, nang may skuri-kuri na pera, sa admin, sa ikaswa, na pera ang saro, ya. Sa mga pun data, kiki, kurara pa. Sinakato ka mo kay Makoro tuwan na narakaraki, ay Tangira, ay ribuaka. Auri nga paya papa kita karakiayo makanwa na ikapes akia na puno na pendeke me yai tayan dere karang ini po nga na kini kakawak ibukim ngayari na konde kente manipong di weekend na roko asta na ngawaki na yai Makoro wawa narakosus kiara karakiayo kora pa ibukin ng oram awari san kaira ongoram de tairi kayo rin na nito kosus say puno nga itimetan mo ni Simeon tatiru mentirun karakong oram ena tikiroy ni kiran nam tairi kay asta po mo